Nagtingkagol sa silda sa Asturias Police Station ang usa ka construction worker nga nag-amok og miresulta na dunggaban ang silingan sa Barangay Langob, lungsod sa Asturias. Daling nasikop sa kapulisan sa Asturias ang suspek nga si Sandy Sanditan, 51 anyos minyo, usa ka construction worker. Samtang ang biktima nga samdan sa tuong bahin sa iyang dughan mao si Darwin Aviles Cueva, 29 anyos ulitaw, walay trabaho, nagpuyo sa nahisgutang lugar. Matud ni Police Senior Master Sergeant Benji Nunez, investigador sa Asturias Police Station, wala sa kaugalingon ang suspek atol sa pagsikop sa kapulisan. Nasuta sa kapulisan nga kalit nag-amok sa ilang lugar ang suspek, nanggukod sa mga tao sa lugar. Ang biktima nga nakakita sa pag-amok sa suspek, daling midagan og niadto sa payag, di nangatulog ang iyang mga igagaw. Gisundan siya sa suspek og gidunggam gamit ang kitchen knife na recover sa kapulisan gikan sa suspek. Ang kutsilyo nga may gitason nga 12 pulgada, lakip na ang pulan nini. Giandam na sa kapulisan ang tukmang kaso, batok sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.